Patay diha-diha dayon ang tulo ka mga lalaki human nga gipamusil sa wala pa mailang mga armado samtang nanihapon bandang alas 7 ang takna sa gabi Marso 6, 2024 sa Barangay Tudela, Trento, Agusan del Sur. Giila sa kapulisan ang mga biktima nga sila si Yuyoy Asis, 48 anyos ang edad, Tudela former punong barangay Edmar Liames, 62 anyos ug Tanyo Montes, parihong residente sa naisgutang lugar. Sa interview sa Radyo Sentro kang Trento Municipal Police Station Officer in Charge Police Major Carmelo Malubay, nasayran nga samtang nanihapon ang mga biktima sulod sa panimalay. Kalit lamang ang gisulod sa mga armadong kalalakinan o gipamusil sa mga kadagang higayon. Nakadagan pa ang usa ka biktima nga si Montes. Apan pagabot atubangan sa eskwelahan, kapin kun kulang 300 metros ang gilayon gikan sa balay na abtan kini sa nagukod nga armado o gipusil patay. Nakalingkawas sinuon human nakalukso sa balay og nakadagan ang asawa ug anak ni Yuyoy Asis. Ginasubay pa sa pulis ang motibo sa krimen og nagpasalig nga palahuman ang investigasyon aron nga mailhan ang mga armado. Arnel Cortez sa Radyo Sentro Agusan alang sa Newsline Philippines. Stay safe